The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 2:1. My little children, these things I write to you, so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Luke 19:10. The Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Isaiah 45:2-3. I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who called you by your name, am the God of Israel. Isaiah 40:28-31. Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. He gives power to the weak, and to those who have no might he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Proverbs 6:22-23. When you roam, they will lead you. When you sleep, they will keep you. And when you awake, they will speak with you. For the commandment is a lamp, and the law a light. Reproofs of instruction are the way of life. Isaiah 41:10. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Mananapaw kita mga sala nga gitinir diya sa atong kalag. Kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, kun dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan. 1 John 1:9 mo'y prinsipyo ang atong gibarugan ug atong gamiton. Nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, dili pa luwas. The issue you're facing is not naming or confessing your sins. It is by using your free will so you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon atong buhaton ang gikinahanglan atong tumanon sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon nga among pahimuslan ang higayon sa pagtuon sa imong balaang pulong niining adlaw. Salamat sa imong pagdala kanamo dinhi ni dapita karong adlaw aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Bani kami pinagi sa pagtudlo kanamo sa Balaang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala. Atong mga subscribers o atong mga igsoon diya ni Kristo. Welcome. Sa mas na andan, niya nag-usab kita, niining atong tuki sa balaang pulong sa Dios. Unas tanan, ang atong kinabuhing Kristohanon nag-aagad lamang kung asa kita puyo. Where do we reside at a particular time, whether we are residing in our operational divine dynasty, which is the protocol plan of God, so we can continue sa atong pagtuman sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Diha lamang dapita nga atong matuman apan kun sa diha nga kita makahimo og sala, out we go. Yan ang operational divine sphere og tuwa kita sa gitawag nato og cosmic dynaspheres. Nga iha ni Satanas. Busa, it depends upon our decision from our volition. Kaya gihatagan magitas sa Dios niining free will nga ito paggamit. Either we stay inside the plan of God or outside of it. Now karon, ang imong pagpaminaw sa pagtuon sa pulong sa Dios, listening to the teaching of doctrine, why kapuslanan kini, and it would be in vain kung tuay ka sa gawas. What I mean is tuwa ka sa gawas. Gawas from the operational divine sphere. Gawas from the protocol plan of God. Therefore, there is a need to follow the proper procedure. Ang protocol in the first place, we have to use rebound. Mao kining una nga kasulbaran sa atong mga suliran. The first problem-solving device, which is rebound. Inumdumi, ang balaang Espiritu Santo will never get out of our body. Dili na mugawas sa atong lawas after we have believed in Jesus Christ as our Savior. So, wala na'y makapalagpot ka na to. Nobody or no sin can drive us away from the Holy Spirit gikan sa atong lawas. What I mean, let me rephrase that. No sin can drive away the Holy Spirit from our body. Wala na. Okay? Thus, try to ponder on what God has done to your life after you became a believer. Hinuktuki gina. Now, ang pagpuyo ni Ginoong Hesukristo din sa atong lawas, indwelling, is perpetual status, not related to our experience. Ang glorification ni Ginoong Hesukristo din sa atong lawas is the ultimate experience sa protocol nga plano sa Dios. That is the maximum glorification sa Dios. So, ang atong Ginoong Hesukristo, aniya magapuyo dining atong lawas, no question about it. But the question is He at home
in our bodies. Okay? Is He at home? Philippians 1:20 sa gisulti diha, Christ being glorified in our body. Ang usa ka magtotoo, gikinahanglan niya ang pagkabot niya ng area of spiritual adulthood aron sa ingon niya na iyang mahimong klaro tataw tinuod si Ginoong Jesucristo sa iyang kinabuhi. And so, si Ginoong Jesucristo will be at home in our bodies because we are spiritual. So duha raman ka kondisyon nga atong mapili ingon nga mga magtotoo, either spiritual or carnal. Unsa mga pagka-carnal? In the state of sin. Kung kita nakabuhat og sala, we become carnal. Apan kung kita we are free from any personal sin, way sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat, then we are spiritual. Okay? Well, this is also a review. Ito lang nang labas sa itong paramduman. So, a believer, again, I repeat, a believer has to attain the area of spiritual adulthood. Aron sa ingon niya na iyang pahimong klaro tataw buhi. Of course, buhi si Ginoong Jesucristo, and He will be at home in His body. Now, there are two general objectives of every believer. Ang una, to glorify God using His power. Okay? Na mao ni gitawag maximum glorification. Ang ikadua, to become an invisible hero by growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, 2 Peter 3:18, and following God's protocol plan. Now, ang mga invisible heroes tood, kining gitawag nato invisible heroes, they are winner believers. Mga mananaog kining mao mga matang sa mga magtotoo, thus ilang nahimaya ang Dios. Of course, dili man sila makapahimaya sa Dios. Ang Dios ang makahimaya sa Dios. Pinaagi sa ilang nabtuman sa kabot sa objective which is spiritual maturity or the capacity stage. So nakabot man nila, God is glorified to the maximum. Okay? So, ang mga suliran sa kinabuhi, normal man. Of course. Everybody experiences problems. Kamo bitaw tong akong gitrabahoan sa una. Of course, when we were working in that establishment, ito'y gibutang dito sa pultahan yung nagaingog. Do you have problems? Congratulations, that means you are alive. Mao gina imong masugat gyud sa pultahan. Do you have problems? If you have, congratulations. That means you're alive. Tinod. In fact, all of life is problem solving. Problems in life are normal. Ayaw katinga. Ayaw kay buong. Nagatubang ka mga suliran. Apan, that's another topic na po nga itong hisgutan bahin o mga matang sa mga suliran. Now, okay, God provides us sa iyang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Now, ang Diyos doon, dili buot nga kita mga magtotoo mahimong ulipon sa mga sirkumstansya sa atong palibot o sa mga butang. God does not want us to be slaves to circumstances, environment, and things. Instead, He wants us to be above them. Ata sa ibabaw nila through all crutches in life. Ilabay na ka ng mga
tanan nga mga crutches in life and be a winner. Mao ni kabubuton sa Dios. So if you have some problems and sufferings in this life, enjoy them. Ngano? In heaven there is no more problem. Nainomdong ka ba? Prinsipyo man eh. So, once nga moabot ang mga suliran sa kinabuhi, mga pag-anto sa kinabuhi, pahimosli na, enjoy them. Of course, by using niya itong 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios. Dili man magsilbi po og di nimo gamito na. Of course. Remember, the powers that every believer can avail. Ang nag-una niini, mao ang pagka-omnipotente sa Dios. Kaduha, ang pulong sa Dios. Duha ni. Mao ni ang power options. Now, what are the general objectives of every believer? General. Number 1, ang pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Thus, atong mahimaya ang Dios. Ikaduha, to utilize, paggamit sa tanan nga mga pagsangkap sa Dios, all divine assets, o pagkabot sa ang espirituhanong paghahamtong. Thus, mahimo kitang invisible heroes. Now, ang atong paggamit nining napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, 10 problem-solving devices, this will result to develop personal sense of destiny. O dugang pa yun na, this will result to conquering and suppressing fear. Ang ato bang pagkahadlukan, na mga part man ni sa atong emotion, of course. So, sa imo pagpadayon sa kanang abanti sa imong Kristohanong pagkinabuhi, mukabot kita niya ng pagsumpo o sa pagpusgay, suppress niya ng pagkadlukan. Now, kung may konklusyon ini, the conclusion to the great power experiment, numdumi nga kita niya sa magapuyo ni ining panahon sa simbahan, age of the church, o sa at the same time dinhi ni ining panahon sa angay-angay mga pribilehiyo o angay-angay nga mga kahigayunan, equal privileges and equal opportunities. At the same time, niya punta ni ining panahon sa apostasy. Diyan mo na. Daghang description kini atong panahon nga gipuy-an karon. Apan kulbahina baya. It's fantastic, fabulous. Kung ikaw unsa subay lamang sa kabubuton sa Dios. Nagatuman lamang. So, wala gid tay ikapangulipas kay we are provided by God. This very power kining maong gahom nga atong nakatunan gikan sa doktrina. Niining doktrina nga atong itunan, the great power experiment. Hinumdumi, gimanduan kita sa pagkabot ni anang ang okay? That stage of pleroma. Gitawag og pleroma, a life beyond gnosis na. And become invisible heroes, the stage nga diin ato nang mahimaya ang Dios. Excuse me. To the maximum. Now, take note, nga kining protocol nga plano sa Dios nga diin kitang mga magtotoo patumanon gyud niini while we are in phase 2. Ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. You see? Mao ni atong tulumanon. Mao ni atong kabutonon. Naghan lang sa atong mga igsoong mga magtutuong wa gyud makaamgo niini. Abi nila kinabuhing Kristohanon moral
relax lang ka diha, wa kay unsa. We have to be proactive, you see. Now, kay mag-proactive ka, magpadayon ka sa kanang madasigon sa imong Kristiyanong pagkinabuhi, fulfilling the protocol plan of God. Kini kulbahinam, exciting kayo kining maong matang sa pagkinabuhi. Kaya man, this is a unique, sophisticated spiritual life nga iyahagod ni sa Dios. Mao nang si Pablo nga nagapahimos niini sa iyang panahon, yung siya suway God o mamumusuway, you see. Kaya yung nasinati naprobahan yun niya. Now, let us remember also nga kita gimanduan to be doers of the word, not only hearers. Na, tungod kay, kung imo lang ng dunggon pamation and not doers, you will tend to become a loser believer. See? Loser. Pildiro ragyo ka. While to be doers of the word is to be winner believers. So, it's a matter of choice na po. Imo gyud ang kapilian. God respects your volition. Nagatahod ba ang Dios? Yan ay imong kabubuton. Unsay imong gamiton nga bahin niya na. Negative pole or positive pole. Kung ikaw negatibo, then the result, you become a confused, disorganized, miserable creature. Although you are saved. Kaya Kristohanon ka man. Apan dili buot ang Dios nga mao na imong hiaguman. Buot sa Dios nga ikaw mahimong mananaog. Kaya actually God is the author of winners. Dili siya buot nga ikaw kanang mapildiro. Kaya ang pildiro nga magtotoo is a weakling sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. You see? So, you give a negative impact ngadto sa kalibutan kung mao ka na imong kahimtang. Kitang mga magtotoo are expected to follow the precisely correct procedure. Mao na buot sa protocol plan of God sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Precisely correct procedure. Again, ang Kristohanong pagkinabuhi or spirituhanong pagkinabuhi lahi kini sa Christian life. Kumalikon, spiritual life is different from the Christian life. Now, the Christian way of life dili ni kasagaran mo na gitawag supernatural nga paagi sa pagkinabuhi ug mao'y hinungdan nga kini nanginahanglan usab og supernatural nga paagi sa pagtuman niini. Kitang mga magtotoo who persevere and endure in putting things first. But pasabot, ang tukma husto nga pasiuna, right priority, will surely tempt you to become a winner believer. May puruhan ka nga mahimong mananaog nga Kristohanon. Hinumdumi kanunay ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo nga iya ra bagyong gigamit kini o iyang gi-eksperimento kining atong gisgutan nga great power experiment o iyang gipruibahan gyud kini nga misalir kini to be very effective o kining maong gahom is available now to every believer. You may have it or not. In other words, it is a matter of choice. Kapilian lagi nimo. Kung ikaw, ug ako nga mga magtotoo, di pa hinumduman nga kining maong great power experiment gisangkap kini sa Dios. Gipruibahan kini. Mo na nga, di pa ka mo
pahimos niya na nga gitanyag na gyud sa Dios nimo na gitagan na gyud. So mao nang naghimo ta niining pagtuon niining pag-eksperimento aron matataw maklaro gyud nato kining doktrina nga nagapaluyo niini. You see, ang doktrina becomes real as we continue to experiment pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Inumdumi nga si Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union mi eksperimento ni ining great power. And his experimentation proved mi probar gayon nga ang espirituhanong pagkinabuhi is very real, very true. Doctrine is real. Numdumi na. Ang doktrina, ang pulong sa Dios tinuod tungod kay gi-eksperimentuhan kini ni Ginoong Jesucristo sa iyang unang pag-anhi and was proven it to be kanang real, tinuod when he was in this world sa iyang unang pag-anhi. The great power experiment sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union giprobahan yun. It's been proven. Yun sa man. Well, si Ginoong Jesucristo may experience yun ini. May sinati yun ini. Ang great power experiment dili ni atong giingon lagi panghagpas o pagdahom o pagsuway-suway, no. Sa diha nga kita maga-eksperimento og usa ka butang kinahanglan ta og gahom. Gahom in the following hypostatic union of our Lord Jesus Christ og unsa power in the church age. The great power experiment in the church age. Now, ang gahom nga atong gipasabot is the means to have the power of the Holy Spirit, pulong sa Dios, ang kanang paagi sa kanang aparato sa paagi sa pagpanabot, gap, ang tukma nga pastor magtutudlo, ang privacy of the priesthood, ug ang logistical grace support. Now, ang kadaugan nga naangkon ni Ginoong Jesucristo resulta kadto sa iyang strategic victory. Now, because the Lord Jesus Christ was successful and a winner. Kita usab nga mga magtotoo should execute our spiritual life in order to reach our tactical victory. Ingon nga mga magtotoo. Hinumdumi. Kita mga magtotoo moatubang rabagyod kang Ginoong Jesucristo atol sa bima seat, judgment seat of Christ. Now, dili maging nagkipaghukom, dili. That is what we call the evaluation time. O pagatimbangon, evaluaton, hinunta. Well, of course, evaluaton is not binisaya, mura magsagol na naging English. Hinon na lang nato, kay common language naman na natong ipanggamit karon nga. Evaluaton ng atong mga binuhatan. Samtang dinhi kita sa plano sa Dios niining kinabuhiya. Now, unsa man ang ending or end result niining great power experiment? Well, ang end result mao ang pagkabanhaw. Kay mao man kini ang terminos kinutuban o sangkuan niining great power experiment. Ang atong Ginoong Jesucristo ended with that power. Mao iyang kanang giabutan. O sa atong bahin, in our case, ang atong terminus is also our resurrection. Panahon sa pagkabanaw sa simbahan, or otherwise called the rapture. Now, Roma 1:4 nagingon, who through the Spirit of holiness was declared with power to be the Son of God by his resurrection from the dead,
Jesus Christ, our Lord. Now, atong hinumduman, let's remember that ang balaang Espiritu Santo did not help our Lord Jesus Christ deity. Wala, ha? Wabaya, mutabang ang Espiritu Santo sa iyang kanang pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo while He was on earth. The Holy Spirit only helped our Lord Jesus Christ humanity. Ayaw na ginakalimti. Ang iyarang pagkatao, mo'y gitabangan. So, how do we prove nga kita mga magtotoo have the power today? How? By making an experiment. Mao ni nga itong gibuhat. Giton na nato kinig pag-eksperimento. Of course, experiment can be done by studying God's Word. Tungod kay kini naprubahan magkini nga tinuod yun. It's proven to be true. So, tumana ang spiritual ng pagkinabuhi, pinagi sa imong pagtubo spiritually. 2 Peter 3:18. You see, we cannot use anything we do not know. Basta? Sa man mo paggamit o sa kabutang, awan mo may bawi. Mao na. So we have to know and understand the truth. Pinagi sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos sa manin atong ibuhat. Adlaw-adlaw. Hindi ako na kita muhunong ato ning ipadayon ugma. So ayong sipyat sa pagsunod ni ini. Magampo ta, amahan mong Diyos, salamat sa imong grasya. Nga mong ipaymuslan nining adlaw sa pagtuon nining imong balaang pulong. Bani kami sa among pagbugbuwag ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik ugma dinhi, ron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.